Gata mo lang sa'yo. Ikaw, Ken. Bahala ako doon ay. Ganahan ako magbuhi. Hindi ko ganahan magbalik. Day. Naglimog tagaw niya day. Gata ko na muna. Wala din sa'yo. Hindi nyo picture pa yung busing no. May busing. Mga agaon, dili na lang kutob kayo manatag, happy. Ikaw na diri kutob. Kami kay mo Ay, dili kutob ba? Nga hanto naman tao sa kanto na. Ayaw nga dili na takutob. Pinapukay. Mga agaon, diyan na lang mo. Kaya ito namin, goodbye tomorrow morning! Asa tanaw sa mga guys. Mga guys, tanawa nga mo feelings mga guys. Pagka-choice ha? Di ba nindot ang mong feelings? Di mura pag namin sa heaven. Sadya na. Napay baba murag banon. Piste ng giyatay. Grabe. Tablang tayo tambak lagi ano. Dam, paulo may na pahangin dam pe. Pahangin natin yung naon ni Bibi dam. Wa man ta ni buslot, nagkuwang ra din sa hangin. Bakit nila na? Kuwang ni buslot. Nah, ita asa ni repeater Dixie og gani. Siya si World siyo. Nah, idol pinaka-idol mo. Nado ka idol mo. London. Henry. natulog na. Idol mo dyan. Idol mo. Hoy! Hoy. Lagaw na mo? Idol, ay mo, kamo, ako tambag sa mga motorista, di mo magpakusog dagan, kay mapremo upa. Hoy, hindi ka rin grabe sa kalaw na po niya mga pati maglibangan ka din. Amo ba? Nauwaw lang yun. Oh, tungay ko. Lagi ko sa kanaw ay mapaghaklap. Wala, mapag-ako na lang ng hoton. Nauwaw na ko. Grabe naman. Mintas, nauwaw ko. Ako na lang hoton. Tunga na mo. Apil siya kawaw, yan lang tunga alaga, aron ka mawaw. Mau. Mau. Pwede rin kinamutan, hindi na magkamoy. Ala to, kinamutan na. Muna na ron. Yawa ba dahil na? Kita na na. Gata mo lang lang yun. Bahala ako doon ay. Ganahan ako magbuhi. Hindi ko ganahan magbalik. Wala ko doon ay. Hindi magkana mo ka ng atong musaka ng atong tinae. Hindi kayo una kita. Bahala po doon ay. Dali dyan. Una na ba? Ako ganahan tinaw. Napwede ka. Dali ba? Guro ba? Guro ba? Okay lang. Kaya kayo tiktak kayo na to. Boss amo. Jari-jari. Adila ako na mute. Butakan dan na wes, butakan dan na. Daw bra. Butakan ni. Wala latest version, wala video eh. Agay. Ya para. Eko bulayat kay Wiper nila. Ting. Kutugan din. Di lagi ko gana. Kadako naman anak. Bulayat pa ka. Kamuon. Sabi tabi prabugek na guys ita, tabi. Gan. Mo namuno ni ya mo anak ka kadako ni mong bayot. Agay, nasilip tanaw niya rin. Magagawa ko na muna. Wala din tayo. Hindi nyo picture pa yung busing no. Yung busing. Dahil, tananin mo na yan. Dahil. Giga. Salamat din sa itong mga gwapong ko ano. Mga gwapo. Mga gwapo. Ay, mga gwapo. Guwapo ba na? Guwapo na bilin. Pero ginansya. Mo ni bagong irong dundun. Di ko sabi sa Jodren, kali ba? Katog pure ngiro gitu. Katog yun. Sorry pure ngiro eh. Mo ni. Wa irong dundun ba? Mo ni wa. Pure ngiro eh.
Pure ng iro. Oh, palaligon ha. Puro chihuahua no, lis kang sama. Ha? Ano ba itong iring ni Kuan? Ang laki, nara. Kani, sabi. Iring. Yapon. Laki ka mo. Oh, laki ka. Iring dua may kabuk. Oh, mga agaon. Dili na lang kutob kay humanatag. Happy. Ikaw lang diri kutob. Kami lagi mo. Ay, dili kutob ba? Nga hantod pa man tao sa kanturan. Ayaw nga dili na takutob. Ikaw ari nakakutob. Lain na pamina, nanay. Ano kayo magingan day? Dili na ako natakutob. Dili. Kita ba tanan lagi yun? Ha? Ano itong gingan ba? Kaya mulakaw na itong gingan. Pinupukay. Oh, mga agaw, diyan na lang mo. Kaya ito na may goodbye tomorrow morning.